Ning padayong pagsaka sa kaso sa HIV/AIDS sa tibok nasod, ang Talisay City Health Unit subling may paibaw sa mga tao nga nalambigid sa unprotected sex. Galibre ang HIV testing o mga tambal nini. Si Chona Carion sa report. Dinhi sa Talisay City Rehab and Aftercare Center na himutang ang Social Hygiene Clinic. Dinhi mamahimong makapaubos sa libreng HIV test. Kung magpositibo man sa maong sakit, adunay libreng tambal ang gobyerno. Padayong gidasig ni Dr. Ray Cesar Bautista ang mga tawo nga nalambigit sa unprotected sex o baka mga migamit og drogas gamit ang injection nga magpahiling. Lakip sa gidasig ang mga buntis. Gipasalig sa doktor nga dili kini mahibawan ng ilang identity sa publiko. Ang tanan niya high-risk groups to get tested. Why? Because once you get tested, we know there is a problem. So once we know there is a problem, we can deal with it. Kaya nga no, namaday pre nga tambal sa HIV nga for life. So nga di mo na nato i-abil, di ba? Mapalit pa ganito ng antibiotic, mahal kayo, kana pang libre. Sa dakbayan sa Talisay, may duha ngadto sa 4 ka mga tawo ang nagpositibo sa HIV matag buwan. Sa pagkakaron, dul-an na sa 40 sa nagpositibo nga mipaubos sa treatment sa HIV. The good thing also is ang treatment karon sa HIV is very advanced na. You can live a normal life kung mag-inom lang ka tambal. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.